Kasi reklamo ni Kapitan Bin. Ana pa si. Gusto ko na masayon. Oh, kapulan-ulan Radyo Mandong na siya. Barangay 76A is not for sale. Nadismaya siya Radyo Mandong kay naaday mga supporters o sa kapolitiko nga nanghatag dag ayuda dito sa covered court sa SIR. Unya tingala na lang siya pag adto niya dito, pag bisita niya dito, gubot daw kay daghan kay basura, daghan daw kay sagbot Radyo Mandong kay nanghatag lagi daw ayuda, nanghatag daw bugas. Pag nag-post gani siyang mga picture Radyo Mandong, wag gyud daw gihipos ang mga tarpaulin. Mga tarpaulin. Uy, maro kaklaro man kakarlo Nograles man ang mga tarpaulin. Yang nga na masuko man siya, yan na palimpyuhan. Hindi siya pwede na kapalimpyo. Ang iyahang gid pod Radyo Mandong. Sa may iyahang punto. Ang iyahang quote unquote awag yun ninyo sa Balete Covered Court SIR gabi nagpatapok og tawo nang hatag kunog bugas ang mga Nograles. Gibyaan lang gibinlan akong barangay og sagbot. Basura maayo pa ang tribo nga nagpuyo diha kay balo pa. Kung unsay hugaw kabalo maglimpyo. Dili na lang siya magbagulbol, anak. Pag ako anang ulan-ulan, di na ako magbagulbol. Magpasalambat pag gani ko. Yatagan ako baga constituents o ginabang gini ni Carlo. Pero Radyo Mandong, kung ako, maano ko ko, kay gabi na lang po. Kung ikaw mo nagbuhat dihag event, pag human na, hatag mong mga ayuda, naaman di ay mo interest nga maghimong lidera, mangulod dinhi sa syudad, simple act of ingon ana Radyo Mandong nga manghipo sa inyuhang mga basura og mga sagbot. Dako na kayong tabang Radyo Mandong. Uy, disiplina Radyo Mandong. Yung kadisiplinado ang dabawan nyo. Yung mga lider. Attorney Carlo. Ina nang imong mga staff sir nga og manghawa na ganita. Manglimpyo pod. Na ganit na to hatag ang atong mga ayuda. Siguro nga unsa ta manglayas din. Sinaw pas upaw ang kanang covered court. Basin da pa sila daghang adtuanan nga barangay day mo na nga nagdali lang po siguro. Ako kay daghan pag ayuda nga hatagan. Tama siguro puto imong punto ana sila di pa malipay anas kapitan gitagaan ang iyahang mga sakop des barangay og ayuda. Lain pod kaayo oy nga. Diba? Magbilin mog hugaw din ha. Yes. Munya nisugot na gani nas kapitan nga ipagabit ng iyahang gym diha sa barangay Bukana. Unta ba kanang para sa atong Iglesia ni Cristo ba? Yes. Nga nagrally day ba nga human nila og kanay bitong rally. Nguha din sila mga plastic silupin day nga gipankuha dayon nila ilang mga bilin nga mga basura. Ilang gitapok. Gipantapok nilang uban gipandala nila gipangkarga sa ilbaga sakyanan. Kay dito ra sa ilahan nato bagay kasama nila i-dispose. Pag katong placard sa Radyo Mandong kita ko ilang gipangguba ilang kapagatago matagong nilang bitbit kay gibilin nito why nabilin nga mga posters kay kabalo na sila nga human sa event ging na sila daan nga manglimpyo gyud ta ninyo.